samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ngayon, malipayong piyesta sa pangilin sa mga payag at ang pagpaka ng Ginoo ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Salamat sa itong panagtapog karon, panalangin kini sa Ginoo nga kita adunay panahon nga muhatag sa itong pagtahod o pagsimba pinagi usab sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Sa atong mga kalisod, kalipay o kaguol, ato karong ihalad ngadto sa Ginoo pinagi sa itong mahal nga Birhen Maria ug busa sa atong mga kagulanan nga atong nahambin karon sa atong mga kalipay, ato karon nga hinumduman ug atong ihalad ngadto kaniya ug mangayo kita nga unta sa kanunay gabayan aron ang iyang panalangin ato gayong madimdim. Manghilom kita ug atong pangayoon sa Ginoo ang iyang gugma ug kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kayo'y anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayoon sa atong mga sala, dadto anong takita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Excelsis Deo.
Nagpasidungog kami karon sa pangilin sa mga payag, uban sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta. Nagampo kami, itugot, nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo, na mahimo kaming takos, pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kaninog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa, kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Joel. Ang Ginoo miingon, kinahanglan, mangandam ang kanasuran, ug moadto sa walog sa paghukom. Didto ako, ang Ginoo, maghukom sa tanang kasikbit nga kanasuran. Dautan sila kaayo. Galabas sila sama sa trigo sa panahon sa ting-ani. Pigsa sila sama sa ubas diha sa pug-anan hangtod nga mabuhagay ang bino. Linibo ang katawhan didto sa walog sa paghukom. Hapit na gayod moabot ang adlaw sa Ginoo. Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan, ug dili na muhayag ang kabituunan. Musinggit ang Ginoo didto sa bukid sa Sion. Mudahunog ang iyang tingog didto sa Jerusalem. Mukurog ang yuta ug ang langit, apan panalipdan niya ang iyang katawhan. Unya masayod ka, Israel, nga ako ang Ginoo nga imong Dios. Magpuyo ako sa Sion, ang balaan kong bukid. Ang Jerusalem mahimong balaang syudad. Ug ang mga langyaw dili na gayud makabuntog niini. Niadtong panahona, ang kabukiran malukop sa mga parasan. May mga baka na unya sa kabungturan, ug daghan ng tubig sa tibuok Juda. May suba nga moagay gikan sa templo sa Ginoo, ug tubigan niya ang walog sa mga akasya. Mahimong kamingawan ang Ehipto, ingon man ang Edomia. Kay gisulong Manila ang yuta sa Juda ug gipamatay ang mga tawong walay sala. Ako silang panimaslan. Silutan ko gayud ang sad-an. May magpuyo na unya sa Juda ug sa Jerusalem hangtod sa kahangturan. Ug magpuyo na ang Ginoo didto sa bukid sa Sion. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadyaon ka ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Magsadyaon ka
kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong. Ang kanasuran nagakita sa iyang himaya. Sa iyang ang kahayag ni banag-banag alang sa matarong. Ang kalipayan ng sa maligdong ug kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong. Pasalamati ang iyang balaang ngalan. Sa iyang ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babayi nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tawo ug miingon kaniya. Bulahan ang babayi nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ikaw, Kristo. Magpabilin sa pagtindog. Amen. Palihog sa paglingkod. Sa ato nga Vicario General, Monsignor Boy Naron Jr., sa ato nga Presidente sa Presbyteral Council sa Archdiocese sa Osamis, Father Lanoy Sereno, ang ato nga Rector Shrine din sa Kuta, Chancellor o Economos, Father Jason Panagiton, mga pare o mga religious sisters and brothers nga niya karon dinhi
sa tanan ninyong tanan katawhan sa Dios, malipayong kasaulugan sa pangilin sa mga payag, at ang pakpaka ng Ginoo o ang mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa kuta. Ang kuta shrine buhaton og tamdo nato nga place of prayer and a place to deepen our love of God and neighbors. Ang duha kinahanglan mag-uban sa atong pag-anhi aron mo ampo mutubo unta ang atong gugma sa Ginoo nga mapakita sa atong pagtabang sa mga kabus, sa mga nagkinahanglan. Ang kapistahan sa pangilin sa mga payag pahinumdom nga kita magtinabangay man bitaw nga usa ka konkreto nga aksyon mauman ang pagpabarog, paghimo, paghatag og payag ngadto sa mga kabus. Ang mga kaparian mohatag karon sa kolekta nga 5,000 pesos gikan gayud sa ilang allowance aron mo paambit sa seed money bahin sa paghimo og payag alang sa mga kabus. Atong pakpaka ng atong mga kaparian. Ang mga Catholic schools usab nga under sa Archdiocesan Commission on Education, kada eskwelahan gikan sa Bonifacio hangtod sa Sapang Dalaga, 16 ka eskwelahan nga under sa Commission on Education gagahin usab og 60,000 aron makatampo og usa ka payag gikan sa ilang eskwelahan aron mutabang sa mga kabus. Maghisgod gali kita sa Archdiocesan Commission on Education, wala din mahiapil ang LaSalle University. Dili man kini sakop sa Archdiocesan Commission on Education. Ang katawhan, ang kaparian, gatabangay aron makapabarog ug makatabang ug makahatag ug payag sa mga kabus. Mao kini ang sentro lintunganay sa kasaulugan sa pangilin sa mga payag. From 2018 to 2024, the whole Archdiocese nakahimo na og 538 kapayag alang sa mga kabus. O niining tuiga, tuig 2025, gikan sa Enero hangtod karon diadtong Septembre, adunay 70 kapayag sa kabus ang nahimo sa atong mga kaparian ubos sa Archdiocese sa Osamis. Ang nahimo sa tibuok nga parokya ang Archdiocese sa Osamis atong hinumduman nga adunay 27 ka parokya, usa ka Kwasay Parish ug 3 ka mission stations. Bisan kun ato nga gibalhin ang mga kaparian apan sa gihapon mipadayon ang atong mga kaparian pagtabang aron mahatagan gayud o usa kapanalangin ang mga nagkalisod-lisod pinaagi sa pagbabarog o payag sa mga kabus. Pero ang dako kung nakapabarog o payag sa mga kabus, kita nga mga ordinaryo nga tao ang makauulaw nga panghitabo mao ang korupsyon sa flood control project nga gibulsa sa pipila ka mga magbabalaod nga gipirmahan sa atong presidente. Gipirmahan sa presidente o gikawkaw ang kaban sa sa ato nga kining sa atong lungsod, sa ato nga kining panudlanan. Trilyon pesos ang gibulsa alang unta sa mga kabus nga katawhan, alang sa safety sa mga katawhan, alang sa flood control project. Hinaot nga ang atong mga elected officials nga gabuhat og dautan nga mibulsa sa kwarta nga gibudget alang sa katawhang Pilipino, sila nga gahimo niini og dautan human mapasakaan og kaso sa korte kinahanglan nga prisohon. Uyon ba kamo niini? Ipakita ang atong pag-uyon nga iprisohon ang mga dautan nga mga elected officials pinaagi sa atong pagpakpak sa atong mga kamot. Hinay raman lagi, dili day tanan uyon. Atong pagpakan ang tatong pagpakita pag-uyon nga atong ipapriso ang mga naghimo og dautan nga mikawkaw sa bulsa sa atong panudlanan sa atong panggobyerno. Nakabasa ko sa usa ka social media
ug akong i-quote, mas higit pa ang pinsala sa buhay ng mga Pilipino ang pagnanakaw sa kaban ng bayan kaysa lindol at baha. Usbon ko pag-quote, mas higit pa ang pinsala sa buhay ng mga Pilipino ang pagnanakaw sa kaban ng bayan kaysa lindol at baha. Mga igsoon, hinaot na sa itong pag-anhi sa Kuta Shrine, atong hinungduman nga ang Kuta is a place of prayer and a place to deepen our love in order to help to our brothers and sisters. Gipahinungduman usab kita sa unang pagbasa, nagikutlo sa libro ni Propeta Joel, nga moabot gayud ang Judgment Day. Sa atong panagtapo karon, si Propeta Joel, si Propeta Joel, mihatag og mga tilimadon sa pagbalik sa Ginoo. Una mao ang mudahunog ang iyang tingog ug mukurog ang yuta. Matay no? Mudahunog ang iyang tingog ug mukurog ang yuta. Na mao na kini ang mga earthquake. Sa to pa di ay importante gyud kaayo ang mga panagna ni Propeta Joel nga atong nasinati karon, anaa ang baha, anaa ang linog ni pakurog sa yuta. Pero importante nga mangandam kita, ato yung pangandaman ang atong kinabuhi. Sultian ta mo ha, niadtong September 30, dito man ko sa Sugbo, kay dito gihimo man ang installation ni Archbishop Abit Uy. O pagkagabi, doon na mo ko'y kauban ng mga pari, 8 kabuok. Unya, lingat tumi sa taas, sa Bay Hotel, 23rd story. Taas yun kay kaayo. Pero wala ko ganahin nga mo adto dito, kay gusto mo kong mutanaw sa kining batang Quiapo. Unya, ditiksa man gyud ko nga, bisap ari na diri, uban ni pod mi. Na mao to kay pinangga matud nato tong mga pari atong giubanan. Nya pag adto na namo sa 23rd story, 23rd ha, taas yun kaayo, katapusan nga ang 23rd story. Mingon na yung mga pari, bisap nindot kaayo no, atong makita ang dagitabnon kahayag ba sa tibuok nga syudad. Engko kita naman ko ni ana. Murag wa ko ganahi ba? Ningon pud sila, bisap magpalitrato ta. Ko kamo lang diha. Murag enjoy ko kay ko. Sus, si Father Marvin Osminya dugay mo pud kaayo. Gisigihan og text. Miabot siya after magtingali mga 10 minutes. Miabot ang linog kusog yung kaayo. Unya, gasagit in town. Si gasagit in town si Father Elmo nga gaingon, Lord, forgive us. Murag gustong mudagan, muta kong gingan nga kalma lang. Father Marvin o si Father Elmo gustong mudagan ko, asa makaagi mo, ambak ka na mugupok ang imong lawas. Moto nga, ningon ko, kalma lang. Ang hunahuna dahil sa mga pare, patay na gyud. Pero di ko manghambog, wag ko mahuna-huna nga, mga matay may adto. Ningon ko nga, this will pass. Moabot ra, muhunong rani. Laktod nga pagkasulti, kuyaw yun kaayo, kay tuami sa tumoy. Portig yung lisura, kay ang muragiduyan ang among pagtindog dito. Kusog yung kaayo. Kana anak raman to, pero anak raman. Pero katog yung anak yun, lambag yun. Muragalambada ang among mga lawas dito. Mana nga, ang importante ato, atong pinumduman sa Father Elmo, ano, gasagit mas Father Elmo, pangandam permi, oy. Ganay, komedyara na. Kinis Father Elmo, very prayerful. Ha? Tanawang yun na ninyo, yung prayerful kinis Father Elmo. Muna nga, malipay yung kong moabot sa Father Elmo sa Bishop's House, kay murag naghikap ta og tabernakulo. Muna nga, malipay kayo ko. Busa, Father Elmo, salamat kayo. Sa ito pa di ay, ang importante, sa atong unang pagbasa karon mao, nga kita mangandam, midahunog ang tingog sa atong Ginoo, o gipakurog ang yuta, taliabot na gyud ang ikaduha niyang pag-anhi. Pero Lord, ayaw usa, kay nindot kaayo ang kinabuhi. Importante mao nga magampo ta og mulaw mga tong pagigugma sa usag-usa og mamahimo kitang matinabangon. Ang ebanghelyo karon, gapahinungdo masab kanato nga mamahimo lamang kita nga sakop sa banay ni Jesus kung kita
mamati sa pulong sa Ginoo o gabuhat usab sa iyang ipabuhat sumala sa iyang pulong. Panahon na gayud nga kinasing-kasing kita nga moampo alang sa atong nasod. Aron ang atong mga lideres mahadlok na nga mobulsa sa kwarta sa gobyerno. Sa paghitabo sa linog sa Cebu, intensity 6.9, linog sa Baguio, intensity 4.4, linog sa Davao Oriental sa Manay, intensity 7.4. Pero kagabi, mga alas 7 kuno sa gabi, may linog na sab dito sa Manay, mga 6.8, intensity 6.8. Nausab ang bagyo nga atong nasinati labi na gayud didto sa Luzon. Daghan nga mga katalagman o kita wala makasinati niini. Wa man kita makasinati, mura man lang tagipangkusi, hinahinay raman. Hinahinay ra ngano man ka. Salamat sa Berhen sa Kuta sa iyang pangamuyo alang kanato. Atong pagpakan ang Berhen sa Kuta. Pero atong hinumduman ang Ginoo miluwas kanato kay ang atong misyon mauman ang pagtabang sa mga biktima sa mga katalagman. The Lord has spared us so we may become His feet, His hands, His heart to console and help the victims of these calamities. Muampo kita alang kanila aron mahatagan sila kusog sa pagtuo o kalinaw nga gikan sa Ginoo. Mutabang kita kanila financially aron atong mapakita ang atong gugma sa Dios o ngadto sa atong isig katawo. Usbon ko ng atong panagtapok pahinumdom na kita moampo og mulawom ang atong gugma. Ang second kulikta ugma, hinudumi na ninyo ha, alang kini sa mga nabiktima sa linog dito sa Cebu. Wala pa tamag ang among gimitingan ni atong Pitsa 9, ang linog man sa Northern Cebu. Wa mami makakuan nga nanapuday linog sa Baguio ug sa kining Davao Oriental. Muna nga kanang hinahina lang ta. Kanang kita may kining na kita may wala mabiktima, mutabang kita ugma mao ang second kolekta para sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu. Unya dula po tay iampo kining gitawag og kining national prayer and public repentance. Nasudnon nga pangamuyo o kining katilingbanon nga paghinulsol ang mga kaparian ila ng buhaton. Pahinumdum usab nga sa 2026 sunod tuig atong sa ulogon ng ika-75 ka tuig isip usa ka lokal nga simbahan. Wala magpasabot nga 75 years old na kita nga archdiocese, dili lokal nga simbahan nga gimugna didto sa Roma nga kita aduna nay obispo nagsugod ni adtong 1951 kinsa may unang obispo dinhi sa diocese sa kining Uzame Sangtod nga himutang archdiocese. Kinsa unang obispo? Arang-arang kay bright ang niya sa tubangan. Ingon ni sila si Patrick Cronin, mura mag-ilang silingan. Busa ni podog si Bishop Patrick Cronin kay mura mabug atong silingan. Nana, ato ginabutangan og pagtakod. So, si Bishop Patrick Cronin, niadtong 1951, nung nahimo nga kining apostolic administrator, kay nahimo man siyang obispo, giordinahan, pagka-obispo sa 1954. Unya, doon na po ilaing panghitabo, nga sa July 6 to 13, 2026, himuon usab ang meeting sa tanang mga obispo sa Pilipinas, dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Duha gyud kadako nga panghitabo sa tuig 2026 atol sa tong pagsaulog sa ika-75 ka tuig nga pagka-local church. Moanhi ang mga obispo, the Catholic Bishops Conference of the Philippines will hold their meeting, our meeting dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Sa Pitsa 6 hangtod sa kining Pitsa 9 mao ang retreat. Magampo ang mga obispo. Og sa Pitsa 10 hangtod sa 13 mao ang gitawag og plenary assembly. Lastly, salamat sa inyong tabang alang sa sugong sa healthcare sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Ako niyo ng mga pari na sabkaron nga mupakpak alang sa katawhan. Hinay ko no ingon ng mga tao.
Kusge, oy. Salamat salamat ato mga kaparian, salamat ninyo nga mitabang gayud sa sugong sa healthcare sa mga kaparian. Ang bahin di ay sa kalihukan sa ika-75 katuig nato nga pagka-local church, ang panguluhan kini ni Father Tony Sagrado. Na diri si Father Tony atong gisangunan sa dako nga kining rinda sa pagdala aron aduna gayoy mabungahon nga pag-ampo og mga activities sa ato nga local church sa pagsaulog sa ika-75 katuig. Natong tanan malipayong pamilin sa mga payag, natong tanan ako moingon salamat sa inyong pagkamanggihatagon kay ang inyo nga mga dagway letter M nindot kay tanawon Mama Mary og manggihatagon. Mao na nga smiling jud kaayo mo. Musa pasalamat jud ta sa Dios. Ug kita moingon Viva Virgen Maria! Viva! Viva Virgen Maria! Viva! Viva Virgen Maria! Viva! May gali ang atubangan anak gyud pero ang uban na lang murag magkatudlo gikapoy tingali paniud to niya magsayo ha kay murag gigutom na ta palihog manindog. Pinagi sa panabang sa mga Birhen Maria ang Birhen sa kuta, mangamuyo kita sa Ginoo aron ibubo ang iyang panalangin ug sa matag pangamuyo ang atong tubag atong awiton. O Diyos, amang amahan, imong gihimo si Maria nga sumbanan sa kaligdom. Himua nga ang tanang haligi sa among pagtuo, sa among Santo Papa Leo XIV, sa among Arsobispo Martin Humuad, ug sa tanang kaparian, nga diha sa mga pagsulay ug mga hagit sa pagpangalagad, sila magpabiling lig-on sa pagpuyo sa pulong sa Ginoo. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og malumong kasing-kasing ug kaalam ang mga huyang, ilabi na ang mga kabatanunan nga nag-atubang sa dakong hagit sa pagkat-on sa pagtahod sa ilang mga ginikanan, sa ilang mga magtutudlo, sa ilang mga silingan ug sa kinaiyahan ug busa nangamuyo kami kaniya. Mibuot ikaw nga si Maria, mahimong inahan sa banay, dinha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Mapalambo unta sa gugma ug gabalaan ang mga ginikanan sa mga kabanayan, pinaagi sa iyang pagpangama, ug busa nangamuyo kami kaniya. ug kusog dito sa tilang sa krus, ug ingon silang gitungo sa kalipay diha sa pagkabanaw sa imong anak. Kuluran unta nimo ang kahisdanan sa mga ibugatan sa ilang mga gilugdo, labi na ang mga kabus, mga masakiton, mga binalagdao, o mga binalanggog, pinaagis
sa mga pangalian ni Maria, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gimbuton nga si Maria, mahimong tigpanguna sa mga Pilipino, ug imo pagayang giyatagan ang among mga katigulangan, ug pinatuyo niyang pagpangalipod, ubos sa titulo sa Birhen sa Kuta. Hinuang nga sa among mga pagpanaw, mapangalitdan kami kanunay, ug magligo ng among mga kajiiskihan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gipurong-purungan si Maria nga reyna sa langit, pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang mga nangamatay maglipay unta dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Atong iampo ang atong mga magbabalaod o tanang mga elected officials nga magkinabuhi subay sa katarong, hostisya ug moalagad sa kinasing-kasing, likayan ang korupsyon ug ihatag sa katawhan ang mga proyekto aron mahayahay ang kinabuhi sa ilang gisaaran nga alagaran. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Ato sab nga iampo ang tanan nga mga nangamatay nga unta sila hatagan na unta sa panalangin aron sila makasulod sa gingharian sa Dios. Alang sa mga nangamatay labi ng mga